matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pitsa 11 ning buwan sa Agosto ning tuiga 2026. Sangan sa Tuig Station Manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, 21 anyos nga ulitao, sikop, 7 kasasi sa Cebu na kumpiska. Lalaki nga mikuha og cash box sa coffee shop sa Barangay San Miguel, sikop sa mga tanod sa Barangay Tibangan. Traffic Board sa Iligan nagtigom aron sulbaron ang kahuot sa trapiko ning syudad. Sa kauluhan, 135.3 milyones pesos nga kadaot og nalugi sa sektor sa agrikultura, epekto sa hanging habagat og sa niaging duha ka bagyo. 38,000 ka customer, walay supply sa kuryente, power restoration, padayon. Balita sa gawas sa nasod, 22 ka mga tao sa Colombia, patay, human miigo ang magnitude 7.4 nga linog. Kini ang uluhang tudling sa mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nag-atubang karon og kaso sa illegal nga droga ang usa ka 21 anyos nga ulitaw human kini masikop sa gipahigayong bypass operation sa mga otoridad sa Purok Laville, Barangay Tubod ning Dakbayan sa Iligan. Naila ang suspect sa alias nga Christian. Kinsa nadakpan sa iya mismo nga gipuy-an alas 12:25 sa kadlawon gawas sa mark money o napalit nga item gikan sa suspect. Nakumpiska usab sa mga sakop sa kapulisan ang 7 ka dugang nga sasi sa gituang Cebu. Sumala pa sa suspect bago pa lang kini nga migamit sa gidiling droga. Sa pagkakaroon, temporaryong gibilanggo sa Iligan City Police Station 4 ang suspect samtang giandam na ang kasong kalapasan sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Giaresto sa mga tanod sa Barangay Tibangan ning syudad sa Iligan ang usa ka lalaki human kini giingong mikuha sa cash box sa usa ka coffee shop sa San Miguel Seekers Avenue, Barangay San Miguel ning Dakbayan sa Iligan pasado alas 4 sa kadlawon Agosto 10. Giila ang suspect nga si alias Inso, 41 anyos, walay trabaho og residente dinhi sa Iligan. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gikuha sa suspect ang cash box sa maong coffee shop og sa dihang gisita kini sa barista og cashier. Nagpagawas kini og 12 pulgada nga kutsilyo og naghulga ngadto sa complainant. Dali nga nangayo og tabang ang complainant sa duol nga Grab driver o sa barangay tanod hinungdan sa gihimong paggukod nga miresulta sa pagkasikop nini. Na-recover gikan sa suspect ang kwarta nga nagkantidad og 3,200 pesos kauban ang usa ka kutsilyo og usa ka gamay nga cutter plier. Gidala ang suspect sa Police Station 1 alang sa dokumentasyon og tukmang disposisyon samtang giandam na usab ang kasong theft nga ipasaka batok kaniya.
Gihisgutan sa gipegayon nga flag raising ceremony ni City Administrator Darwin Manubag ang nahitabong koordinasyon meeting sa Iligan City Traffic Management and Engineering Board dito sa ABC Hall aron pagpanalipod og pagpahapsay sa dagan sa trapiko ning syudad sa Iligan. Mitambong sa maong meeting si ICTPMO OIC Lisri Ralph Oblinda og Police Lieutenant Colonel Oswaldo Tongson Jr. sa PNP TAU. Lakip usab ang Business Permits and Licensing Office, Land Transportation Office o mga pangulo sa nakadayang transport cooperatives sama sa Rodesco, Meltrasco, Mitsco, Sowel Trasco o Dalipuga Transport Cooperative. Sa maong tigom, gipahingusgan ang kampanya batok sa mga kolorom, pagpatuman sa sakto nga boundary rules o pag-obligar sa mga negosyo nga magbaton og sakto nga parking space. Giusab ang pipila ka mga provision sa traffic code aron mapatuman ang bagong speed limits nga magpugong sa mga aksidente sa kadalanan. Gihingusgan usab ang paghatag og lokal nga subsidiya og suporta aron mapaubsan ang kalisod sa mga driver og operator sa sigig saka sa presyo sa gasolina. Katapusang girepaso ang mga ruta o optional nga guidelines sa mga pampublikong sakyanan alang sa maayong pagkabahin sa biyahe o kaluwasan sa tanang pasahero. Gipasaligan sa LGU Iligan ang padayong pagtabang sa sektor sa transportasyon alang sa mas luwas o maayong sistema sa kadalanan dinhi sa Iligan. Sa kauluhan, nakaangkon og 135.3 milyones pesos nga kantidad sa kadaot o kalugi ang sektor sa agrikultura dala sa pagkusukoso sa niaging bagyong Maymay, bagyong Luis o hangin habagat. Base sa nagpadayon nga damage assessment sa regional offices sa Department of Agriculture, natala ang mga kadaot sa agrikultura sa Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa o Western Visayas, kung asa naapektuhan ang kapin 4,000 ka hektarya sa agricultural areas. Pinakagrabing kadaot o pinaka nakalugi sa mga commodities mao ang bugas. Sunod ang mais, high value crops, livestock o poultry. Ingon man ang mga pasilidad sa irrigation, machines o equipment. Nagresulta usab ang kadaot o mga kalamidad sa 4,465 metrikong tonelada sa production loss. Isip tubag nini, gisulti sa Department of Agriculture nga mamahimong mag-avail ang mga apektadong mag-uma sa 106.5 milyones pesos nga kantidad sa farm inputs sama sa bugas, mais o binhi sa mga gulay. Mahimo usab nga maka-avail hangtod sa 25,000 pesos nga loan gikan sa Survival and Recovery Loan Program sa Agricultural Credit Policy Council. Nagpadayon karon ang gipahigayong power restoration o pagpabalik sa supply sa kuryente sa Manila Electric Company, Meralco. Samtang nakasinati sa power service interruption ang kapin 38,000 ka mga customer nini. Miubos usab kini gikan sa peak nga natala kagahapon nga nasa halos 100,000 o 98,000 nga nawad-an og kuryente, equivalent kini sa miubos sa 1% kinatibuk ang customer nga giserbisyohan sa kumpanya. Sumala pa kang Meralco Vice President o Head of Corporate Communication Joel Saldarriaga. Kadaghanan sa mga apektadong customer mao ang sa Cavite, gisundan sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna ug Batangas. Gipatin-aw ni Saldarriaga nga kasagaran sa mga lugar nga nawad-an og kuryente mao ang naguba nga mga pasilidad gumikan sa kusog nga hangin o pag-ulan. Luyo niini nagpadayon usab ang pagpabalik sa supply sa kuryente sa mga apektadong lugar. Posible usab sumala pa niyang makompleto ang pagpabalik sa supply sa kuryente sa mga apektadong lugar karong adlaw gawa sa mga gibana-banang kon gibahaan nga mga lugar. Samtang giabisuhan sa electric company ang publiko nga mulikay sa mga natumbang linya sa kuryente, nadaot nga electrical facilities o electrical equipment nga nahulom sa tubig baha. Giawhagan usab ang tanan nga i-switch off
ang main electrical power o circuit breaker sa panahon sa baha aron makalikay sa disgrasya. Balita sa gawa sa nasod, dili maubos sa 22 ka mga tawo ang namatay human miigo ang usa ka kusog nga linog sa usa ka bahin sa Colombia kagahapon Lunes. Pinakadaghang namatay sa Pereira kung asa gikataho sa mayor nga 18 ka mga tawo ang namatay. Tulo usab ang namatay sa sikbit nga Manizales, samtang isa ka tawo ang namatay sa Buenaventura human na mahugno ang usa ka building. Sakali sobra 2 ka dosina ang istruktura ang nahugno ug adunay daghang mga tawo ang natrap sa ilalom sa nahugno nga building. Sumala pa sa mayor, dili moubos sa 2 ka tawo na ang na-rescue, lakip ang usa ka tigulang usa ka bata nga babae, samtang nagpadayon ang rescue operation sa ubang lugar. Gibanabanang magnitude 7.4 nga linog ang miigo sa nasod kagahapon alas 7:34 sa buntag og adunay gilawmon nga 96 kilometros sumala pa sa Colombian Geological Service. Natagamtaman ang pagtayog sa tanang 32 ka departmental capital sa Colombia. Kasamtangang gisuspindi ang mga operasyon sa pipila ka mga airport sa Pereira, Manizales, Quibdó, Armenia, Cartago o Buenaventura, samtang gisusi pa ang mga building alang sa posibleng structural damage. Nagpasidaan usab ang mga otoridad sa posibleng aftershocks. O karon sa pagmanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Mindanao makaangkon gyapon sa mainit ka panahon apan dunay panalugdog, pagpanag-om, ginagmay nga mga pag-ulan nga mga sinati ilabi na sa panahon sa kapunon. Ang mga dapit sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Metro Manila, Calabarzon, Pangasinan, Benguet, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Camarines Norte, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan ilabi na sa mga dapit sa kapunon kini epekto sa southwest monsoon og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:42 o mosapon niya sa alas 6:21 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa balitang lokal Coney Island. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og muingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.